Balo ko na kay kwarta. Pero ang oras sa pamilya imo pong gisakripisyo. Nindo tuod na kay kwarta ay kalainhan, pero kung saan man ang kwarta, kung wa na kay oras para sa imong kaugalingon mismo, ni ko offer, pwede ni source of income, basin, pinagi ani na dili nakakinahanglan mo balik sa gawas. Ang ganahan baka mahitabo ang imong gustong mahitabo, ug andam bagang buhaton ang kinahanglan buhaton. Pero paminaw na ko kaya nimo kay nanagod nimo nagod nang gibuhat, no, nag OFW nagud ka, ni sakripisyo nagud ka. Kabaw ko dili sa inyong kinabuhi din ha. Ang nakitaan sa mga tao, ang nindot na balay ni siguro diri na mo ibay, no. Ang nakitaan sa mga tao, ang nindot ng mga butang nga nasa inyong pamilya. Pero ikaw din ha, kumusta ka? Okay ra imong kinabuhi din. Basin na kay mga kaila din ha, no, mga amigo, dili emotionally nga stress, pero physically, are you physically okay? Are you mentally okay? Kay kung naa man gay paagilain, nganon dili no. Di ko sure ha kani pwede ni. Depende mo gud nimo. Kung imo ning buhaton, sure ko nga kaya ni nimo. Ako napresentahan po ko sa una man gud. Unya ana laging ganahan ta og dali nga kwarta, sa na kwarta na scam ko. Na mo nang di na ko ganahan mo appeal o balik or musuway o balik. Kay tungod sa kong bati nga experience, no. Pero di dito sa kumpanya, no. Sa ato na ako mismo. Kay ganahan ko sayon. Ganahan ko og kwarta nga dali. Pero di man ana ang pagdato ugod. Karon ipaminaw ni nako. Dayon karon nasabtan na nako. Kay ready na ko musabot o ready na ko makat-on sa una kay di man ganahan ra mo ko sayon ra na ay daghan paagi nga pwede ka mo income og dako 450,000 ang buwan. Pwede mag-artista ka, pwede ko ma-apply ka artista, paminaw nimo madawat ka artista. Ako kay di man kabaw hindi ko wa ko talent. Kung athletes pod pwede pod dagko ka na sila sweldo, pero ang pangutana na ba ko skill kama ora, pero kanang pareha sa mga PBA, NBA lisod ka. Wa ako di ko kasukol na nila. Kung ari po ka sa ranggo, kinanglan sa ka magpa-promote, kinanglan sa ka mo gastong daghan o eskwela aron makuha nimo requirements, mo gastong oras, maura istorya ha. Unya, musaka to ka sa ranggo, mahurot pa din mo oras man, mas dako kag sweldo, mas wa na kay oras ninyo bay. Parihas sa OFW, di ba? Ay kalain ha. Hintay nag OFW ko, dayon uli ko na ako'y kwarta daghanda, pero wa na may musud na income. Kasabot siguro ka na, no, wa na may musud na income. Kabaw kang mahurot ra gyapon na kadugayan. Mo ganang uban duha ka buwan pinakadugay, balik na pud dayon. Ilang mga anak wa sila kita nga gipanganak ilang mga anak. Pagbalik nila wa pay anak yung asawa, pagbalik niya nanay 2 years old yung asawa. Ingana gani wa man koy chance kung giingon sa ugalingon, kung naay laing chance nga pwede ko maka 450,000 a month, nganon di na ko i-grab. Di ko mo limod ha, ganahan ko og kwarta, kinahanglan ko og kwarta kay akong sweldo di gani ikabayad sa kuryente na mo. So kung akong sweldo ko net pay di ko kabayad sa kuryente, unsa pa ka sa kaon? So bahalag di ko kabutan ng 450,000. Ako'y pang-konsumo nga makapliti ko, no, makapalit og load. Ano kanay nga na mabayad sa abang, kanay nga na. Bahalag di ko ka 450. Pero ang nakanindot diri, pwede ka makaabot og hangtod 450. So naganahan ko mo appeal. Pag ganahan ako mo appeal, wa man ko'y ika-appeal. Pwede ko maingon na nga, wa ko'y kwarta, pwede ko. Mutuo ka nga mga tao mahadlok mo utang. Makatuo ka na. Sige naman tag pangutang. So ako nangutang ko. Pwede ko na ko ingon na, di lang ko, kay kapoy, lisod. Justification na, di ba? Pero wa man ko'y laing source of income nga makapahatag na ko ana kanira. Kaya di mo ko pwede mo undang sa trabaho. Muundang ko sa trabaho, asa namang ibayad sa utang. So kinahanglan gyapon ko mo padayon og trabaho
nga ang akong aduha nga option kadtong akong another source of income mo to makapagawas na ko sa utang o kadugan makapagawas na ko sa trabaho. So unahon sa nang sulbad ang ako ang utang. Makuha gi ko ng utang nako. Wa na gi ko utang, di na ko narbaho eh. Kanal ako siguro, di ba? No, so mao nang kani akong gusto. Kay moran diri ako na chance. Ang kinahanglan diri ligon ka o kuan baruganan. No? So after 5 months naka 100k ko na sa ako ang income. Unya narabay uban nga ni sud wala gini income dito sa tanan din ni eskwela ni pasar. Tanan din ni eskwela ni graduate. Di man kana gyud mga tarong nga ni eskwela ug napoy wa nagtinarong eskwela. Pero nga rin magod na magoy nga milyonaryo ani nga kumpanya. Samtang sa trabaho sa akong trabaho kitag nahimo milyonaryo man. So kinahanglan ko mo appeal kung maningkamot magay ko kana ang naa din ha naay resulta. Sa tinuod lang nangita ko mga taong musabay nako. Samtang bago pa ko nagsugod, makahatag pa kog oras. Kay kung mudako ng group, mudako ng organization or mabasin mahurot na akong oras o dili na ko katabang nimo. At the same time, nangita kog taong committed. Kay syempre mutabang ko nimo. Akong ihatag akong oras diha nimo. Dayon mausik ra day ako ang time, ako ang paghago kung dili ka committed, di ba? So if you are willing, committed ka, sabay nako. No? So sigurado po ko dili ni aksidente nga naman. Pwede magud maputol ang internet, pwede mo burn out, pwede na problema din ha. Pero nagstorya ta karon. Sigurado ko na plano para ani. Ug tungod kay naminaw pa man ka sa video hantod karon. Sayon na kayo. Kung dili ka interested sa tanan akong gipanulti, that's fine. Okay ra na kasabot ko. Tinuod lang. Nangita ra ko upat ka tawo. So whether it's you or not, pangitaon to na akong upat ka tawo. Dayon, kung dili ka interested, just keep it to yourself. Amping pirmi. You don't need to answer anything. Dili ka kailangan mo comment. Pero kung interested ka, reply or type or i-message ko nga you are interested. Okay? Salamat.